Duha ka mga individual nga giingong nalambigit sa ilegal nga pagpamaligya og pre-registered prepaid SIM card sa Cagayan de Oro City, arestado sa mga personahe sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10. Ani ang report? Huli sa akto sa mga personahe sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10 ang 34 anyos nga lalaki nga namaligya og pre-registered prepaid SIM cards gawa sa Gusa Elementary School sa Barangay Gusa sa Cagayan de Oro City. Ang sospek daan ang gisubay sa Raco 10 tungod sa maong illegal nga binuhatan. Na-recover gikan kaniya ang bulto sa mga prepaid SIM card nga daan ang nakarehistro. Matod sa otoridad, dakong gibawal ang pagpamaligya sa mga pre-registered SIM cards. Subay na sab sa SIM Registration Act o RA 11934. Mga ngalan, mga dami account. So ang tawag ni mga bogus account. Tumapo na itong nakita sa mga applications, sa financial applications, nga doon na po yung mga modus operandi nga inan. Gironda sab sa otoridad ang panimalay sa sospek sa Purok 2C, Barangay Gusa, kung asa na-recover sa otoridad ang lain pang mga SIM card nga nakarehistro na daan. Ang operasyon pinasikat sa pagpatuman sa warrant to search, seize and examine nga gikuptan sa Raco 10. Dako matod pa ang posibilidad nga gamiton sa illegal ang mga nakarehistro ng daan nga SIM cards. Ubay-ubay na, labi na kaning mga gitawag nato og phishing or kaning gitawag nato og mga call, no? Nga gapang pangilad, gapang name drop og mga pangalan sa mga prominent personality, either government or private institution. Gamito nila ilang ngalan, manghulga sila or manghayo sila og kwarta. Samtang sa laing entrapment operation, dakpan sab sa otoridad ang 54 anyos nga babae human nga maligya sab sa mga pre-registered nga mga prepaid SIM cards. Ang operasyon gilusad pasado alas 10 sa buntag adlong Biyernes sa Purok 2A sa Barangay Gusa. So delikado gini siya, so ato pong giyangyo katong mga katawhan nga dili ni ipatronize ang kaning mga prepaid SIM card nga registered na siya kay violation ni sa balaod, no, sa SIM Card Registration Act. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.